Isa man sa ilas. Mura ba bali? Mura yung balik gani. Wala wala silang babalik. Pinipis. Hinay na lang mo. Be! Asa kuya? Isa nga kuya. Muli na oy. Niuli kay nagkuhag tubig, balik raman to. Ay! Patay! Di patay. Lampinay mo na! Look! Nakapit na! Kabog. Kinsa yung lakas dote tog si Erwin? Uga naman ka. Ba ko tumay. Wala! Kapit na to. Sa ibabaw din ay agi. Mabaw. Kasi dahil yun. Eh, Bob. Sino na? Di ko takawin! O sino kanyo? Oh, paano to? Mga ano yun? Hindi na po kay sunod naman chicks nga ako makuyugan. Ha? Humana ko DJ. Isang hilo, abot lang po Wala ko lagyo, wala ko lagyo doon ako. Daghan man ig Ayaw jud adto lagyo. But nimo. Lisod kayo. Okay na, Kuya Edwin pa no? Lisod kayo lagyo. Kana yung silingan no. Kana kalsada ray uwang ba? Or maski ko na gud tulo ka barangay. Ngana sa taga Mawa biya. Kinsa Jilo. Jilo. Ah, grabe. Sila, nula ka niya. Ah, ya pakita ni ka sa chat. Ay, ay, ko to. Mawa. Malawog lagi na yun ah. Kay kana Daghang si kani gipaila-ila si Angelo nga babae sa Dili baba. kang Angelo basi kang kalong. Ah, si John John wala ni. Dili. Royal man siya. Loyal ni Daghang si kay Gino. Silingan lagi ni si Brad. Ah. Daghang kani gihatag ay daghan kani gipaila-ila nga babae sa baba. Iya daw ang girekan. But na. Jel, kumusta naman to tanan Jel? Wala ko diskarte silingan ako. Asa man gud imo ha, Jel? Lupon ako kay. Ato ako Jel, unsa man Lisod na makalay-layo. Barrio Pikas? Ay, hindi man yata ni. Kaya Kuya Dave, Oh, pag-fiber ni. Lupon lagi. lupon daw no pinakuha ko Kuya Edwin pa no. Naguwat ra man sila sultihan. Tingnan ba? Na utro po lang si Edwin nga naabot og Surigao, di ba? Wow, anya mo to kang Col Edwin ya Asurigao ginaabot ka niya ni pagkaman. Ah, unta. Ingon nagtambak kayo sa samoa. Gitambagan kami niya no. Nga, Ayaw gid mo nang layo kay lisod. Okay, na experience yan man niya. Buhat ang ulo. Miguel, ayo. Tara mo pog drive. Pumato ka, mamasita, tara mag drive. Pag helmet dyan. Ah, patay man si Elre. Helmet. Oh. May galit. Salod ng utok ba, di sayang. Di mawala memories. Silingan na namo kay lisod ng gasolog no. Silingan ra nila, yan marag padong ni sa tagagawas ang hinot. Silingan. Na patay. Dili Why? sa mo. Tumba majuda. Silingan na mo. Ako na ko na tanan ra. Ayo, kay imo naman ang gibitik. You're turning me. Oy, matabang na Angelo, wabagay mo. Igay mo tambong. Whole world upside down. Ayaw lagi. You're turning me Bayang sundo ko on. kalo makakuha ra. You're turning me round. You're turning the whole world upside down. Unsa gikuha nila? Map. Barnisana niyo. Ang problema lang ani katong isa di ay dito sa tubangan kay makuha. Dito makuha kay. Mr. Stefan lang ra.